Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello listeners, akong i-upload karon ang What's the Style Part 31. O atong basahon ang mga comments mga listeners katong last nga gi-upload na to. Ang first comment na to si Excel Candy. Salamat sa bagong upload idol. O salamat po sa imo dia Excel Candy sa imong pag-comment nga naapil na ko pagbasa o pag-vlog karon. Si Michael Chan Amores idol from Tubod Lanao del Norte. Salamat sa imo dia Michael Chan Amores. Si Ma'am Delsam 99, maayong hapon sir idol. Medyo busy jud ko pirmi ani agapon ko parayon paminaw. Salamat always. God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Delsam 99 sa imong kabisi. Naminaw jud ka pirmi ma'am. Salamat jud kay si mo dia. Si Oscar Abaydog, salamat na sad sa imong drama idol kay akong grupo payag sa Kanding gasigig paabot dol ug ikaw na lang shout out sa among grupo dol ug salamat jud kaayo dol. God bless. Salamat pud sa imo diha Oscar Abaydog sa imong grupo ug sa imong mga kagrupo diha nga naminaw sa imong payag. Si Sir Dads Vasquez, dang salamat pala may drama sa What's the Style Compilation Part 30 sa mga kasinatian sa kinabuhi sa atong mga sender. God bless us all. Salamat sa imo di Sir Dads Vasquez. Si Sir Willow, patka-heart karanit kang Sir Willow. Salamat sa inwada Sir Willow sa imong kanunay nga pag-comment nga naadjud ka pirmi, ga suporta o gapaminaw sa atong mga drama. Si Ryan Inkito, salamat sa pag-upload idol, makapaminaw na pud habang gatrabaho. Salamat si Ryan Inkito sa imong pagpaminaw o sa imong pag-comment nga nabasa nako karon. Ma'am Elvira Nancy, kini idol nindot kayo lingaw jud. Salamat sa imo diha Ma'am Elvira Nancy. Si Clarice Pugs, thank you idol, more power. Salamat sa inyo da Clarice Pugs nga naadjud ka ga paminaw pirmi. Ug mao tong listeners tanan ga comment sa tuwa. Ato nasugdan atong What's the Style Part 31. Ariman Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panutya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Benny ginaingon, dili man unta ikaw ang akong uyab, pero nganong ikaw may akong nadayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa bahay sa akong uyab. Sige na ba taon pagkadug ninyo? Pero kuwang pang akong kinigong. Aw hinuon, o pa mo siya mong mabdos. Kung mamabdos na siya, aw, anan gigayon na nga, mapugos na niyo pakasal. Doon ako silang gate. Ate Marian! May motorsiklo na nga akong nabati nga mahunong tungod sa atong gate sa gawaste. Ang ako na ng uyab ang naabot day. Palihon kong abli sa gate kay nagluto kong pagkaon. Sige te. Magawas ko. Ablihan ako ang gate. Hala, nipis ra ba kay ning duster nga akong gisulob? Okay ra uyab ra bitaw ning ating ni ah. Day Marian! Yan ako, day! Lami, ara ba i-jer-jer? May untag. Share gihapong usa sa ito. Wala. Giblihan ang gate. Ikay gipabot niya ate nga iyang uyab? Babay nga nipis ka, duster. Lakra ka yung... Excuse me. Ay,
Gitutukan man gud ni magmayong akong ubos. Ikaw ba'y uyab ni Ate Marian? Oo, ako day. Ako si Benny, uyab ni Marian. Dali, dayan dali ko po. Unsa? Mauna day. Kwarto tani mo na. Lami ano ikaon sa imo. Ayaw sa aroy, kay na akong manghud. Karong Domingo na lang. Kay mubalik naman na siya sa iyang giistaran. Kayin man na siya dito sa duol sa iyang gitrabahoan. Ay, katugas Domingo, min mo kayo unta. Taman sa kuko, ito karasan akong gana. Pero nalagi akong manghuid. Giganahan sa day ka. Nanggilok na maginig maayong ako Tayo pa ha, mura og nisud sa... Mula nisud man sa iyang kwarto si Mayet. Kung timing. Ato sa kwarto na. Ato nang dalion ko. Tara dayon. Dali dayon dong, dali. Nanon sila si ate sa iyang kwarto. Kalaing ate. Pero minaday na siya magpa-charger sa iyong uyab sud sa ilang kwarto. Musod ako sa kwarto ni Mama Papa Pi. Sikit naman na sa kwarto ni ate. Pasig kusog ang ilang mga ako. Maminaw ko. Kalami. Mas lami mo gito. Sige pa. Magilok si Mandila. Magilok. Lami na kayo. Sige na ikuha ng imo. Sige na. Sige day. Ginibilan na yung kapaa day. Dira. Bilasak. Sige. Naman. Sige. Mao ba Bini? Binibirot sa mo siya, ha? Pumida, samtang rijir kasi mong uyang gabi. Ang iyang manghod, ang imo giba dyan? Upay, mi agajeng manghud. Bida. Huguta pa ka sa angay. Inig Antonios manghod, ari ko sa magawang, ha? Ay lang sagdot sa mukha. Unsam ni. Yaw anak ko na. Magkauyab po mo siya manghod. Pag na may tabo ba Karong Domingo raman po kuno siya. Mag-istra silang bahay. Tuwab di kuno na siya mag-istra sa giabangan niyang bahay. Doon silang gitrabuan. Unya. May uyab po itong babayano. Pero ka nang imo ba murag no militaries nga PBC. Kaya mo tablar mo magandak tao nung imo dyan dito. Abi di ko kireng bibising one half ba? Militaries na. Unsa ka? Kaya alagising manghud. Unya na ko mabalik sa ilabay, mamisita ko. Kung wala na to niyang manghud. Kay, matintal kong panguyab itong bayanan. Unsa? Di ka sa suod sa kwarto nilang mama o papa? O may nabati ka namang duha sa kong iyab? O ati, nanahi mong duha gabi. Kay nabati man to na ko ang imong tingog. Nagtanong tingali to hilo ang imong uyab sa dagom. Nga naman, unsa di mo nabati di ay? Miingon man ka, laway dong sa dili pa nimo ipasod. Laway dong. Day, ayaw saba nilang mama o papa. Tuko sa akong kwarto nagpa-charger sa akong uyab. Ayaw yung saba. Day, mahit. Pa. Okay na, Bene. Pagbinyo na mo sa imong uyab. Binyo na mo. Ano sa ingon bala lang, Godoga? Gamay pagag natigong nga kwarta. Ang importante nga, MM? magkasal na mo. Ha? Sige. Murag nasipiat ko itong bahinan. Abaya. Sige pa. Mag-MM na lang mi. Ayaw, ay nagbalik ka. Sipiat. Sal na lang mi. Sige. Gusto ka na. Gusto na kas edad. Kabantay ka na. Mas may nang magminyo na mo. Aron pas-pas ang inyong pagjerjer. Niya. Kabantay ka. Aron sa ingon, mamabdos din siya. Aron, magkakita na ko sa akong apo. Sige pa. Karong gabi mamisita man ko niya. Hagdon ko na siya kasal. Magminyo na lang mi. Is! Is? Sige.
na siya, nga karong gabi mamay na taniya. Ingna gyud na, Binay, ha? Nadugay magpahuli sa Ate Marian may atog syudad. Kapiin naman. Mamisita ra ba ko tong iyang uyab ron? Ginahandap ako siyang uyab. Bagal kay nga tubangan. Klaro kayong dako. Maraban ay gusto na kong matilawan. Nga akong uyab. Kamay makay itong iyak. Ayan, motorsiklo na rin may apod. Dugay pating ito maapod si Ate Marian. Mani akong buhatod. Huwag mo lagi si ate mo din sa iyong kwarto. Gihubo mo ang imong sayel ug ang imong blouse. Gimigaw ko ulan niya. Lipaya ko. Di lang ta magsaba ni ate. Sige na. Tinuod ba ning akong nabatig gikan nimo? Oh, sige. Mao mo kay gusto mo. Diribi. Penny. Libre na gud ni. Kagayos ka pilit na kayo. Cute ba ning imo? Pero kamay na kay itong sa akong uyab. Nanganak. Kinog si mo bungo. Murag 21. Kasi mo dila. Penny. Dalion ta ni Day. Maabot ang ating mo. Kaliyot. Ako sa niguwala mo. Kasi, ada po kataas ng Dos por dos, no? Muday na nga pilit kay si ate ni mo. Pagunita ko, Ay, sa... Kauna sa lip. Nasa lip. Ikaw sa mga bakaw. Ako lang ikuan sa mga bigda na. Lami na kayo. Pasi mo abot ng mga ate. Sige, ali-ali, sige na. Gilip. Marinig koto-koto ang akat. Nip. Nip. Mani akong gipangit. Agay, ano ka tilaw na gitong sakit-sakit. Da. Kadagang hindi ko makuha ang manghud sa akong uyab atong gabi una. Kay dugang man uli ang akong uyab. Og nausban pa kini sa makadaghan nga higayon. Hangtod nga namabdo si Mayet. Igo na lang sa paghilak si Marian. Kay ipugos naman ko sa iyang manghud nga makasal mi. Dito gyud ko nagpakasal sa manghud sa akong uyab. Mga kasama ang kaagin ni Bini, dinining tulmanon. What's the style? Manghod sa iyang uyab ang ipagkaslan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elmer ginaingon, wa ko'y plano nga makikrelasyon nimo kay asawa ka sa akong igsuon. Apan unsaon taman, natintal man ko. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Isputing nga ako nimo bay. Asang going ha? Holiday maron bay. Holiday. Mag-date bis kong uya bay. Og ano plano nga palasak min duha. Ang lasak ba? Kasal man Wow. so na si. Mao ba? O kung mao, dili na niya ka moabang din sa atong giistaran. Mangitaw niya kag bahay nga tibuok yun para sa imong pamilya, uban sa imong asawa. Oh, natural man na bay puhon. Mas maayo mo ng usa ka pamilya gyud, usa ka balay agipoy, di ba? Oo. Tul lang unya ka tulo na lang unya mo magabang dinhi bay sa ilang balay nga kiregistra dato. Kaya ako abalhin ako, di na akong puyo dinhi. Oh, ako noon, bay. Pwede ra ba yun nga mabalik ko sa mua? Kay tagadin himang ko. Di man ko sama ninyo nga ako mga kauban sa trabaho nga lagi yung ipuyan. Mutabok kayo loud. Lagi, ako pa nimo ba ni balik nimo ba? Una-una ba balik ka sa inyo? Hmm? Ay mauro magyapon. Wa ka mo star sa inyo. Pero buhata mo yapon kag konsumo taon dito. Maulagi ba? Kini man ko na kong manghod nga laki. Doon na gikalibin. Tuwa sa star bay. Pero ako mangyapon mo bayad og tubig kuryente. Mong manghod wa star sa inyo. Ako ba ginibay sa kuryente? Kung sa ako naman nga, wa may trabaho akong manghod.
Bisag na siya asawa, may trabaho. Ako pa ikaw. Di ka mo hatag daw kung bigasyon ka sweldo ni mo. Eh. Pero pag ko sa pagkitag trabaho ng imong igsuon. Lagi. Akong cellphone. Ah, Si mama tingali ning nanawag. Alas sinig dumang gahapon o lagi. wa pa ko makauli sa bahay. ya. Ay si mama yun. Baga, ari lang ko akay, mag-date pa ko sa kuya. Baga na niya. Sige. Aro kaayo nga. Kwarta rito ni mama. Hello, ma. Hello, Elmer. Mm. Nak, Mm. ari na sa bahay dong. Kay, mabayad naman ko sa kurintig tubig dong. O ma, pabutan ko diya. Muanahan ako. Mga 5 na nakabuwan nga maimpas ko ning auto nga akong gidatahan. May nanang ni nga doon ako'y makita sa akong hinaguan. Og si Milba, mamisita unya ako niyag balik. Kung sugton ko niya, ay magninyo na lang sud ko. Aron maningkamot nagpangita og trabaho ning ako manghud. Manghabang kog tibuok bay. Og anak ko papuy si mama uban ako. Bahala na ka Juni. Magminyo na ko aron mapugos kag pangitag trabaho. Elmer, nak. Mao na ma. Inig-abot unya si gayon nga may minyo na ko. Di na ko muhatag og para bayad sa kuryente ug tubig ma. Kay may kagulingon naman ko nga pamilya. Naunsa man sa bintaw ni Juning manghod ni mo. Yang tudron wa pa magyud ang taon makatrabaho. Unsa man magkatrabaho nga o masad mga apply. Mga apply mo ko kuya. Oh, Pero saan taman ko nga, wa magimudawat na ko. Wag yun. Gusto ko tahalan ko nga, ikaw siya bayad sa kuryente ug tubig. Naara day ka diha dong June. Dara ko din eh. nagpaminaw ra di ka diha. Oo, ganina ra kong napaminaw. Nagsulti mong mama. Dali diri bi. Dol diri. Sa. Ibaw na ko kung unsa ang gisulti mo. Dili ka niya mo angkon sa baranan sa tubig ug kuryente, dinhi sa kung maminyo ka na. Mga magina. Diba, kuya? May kay nakulungog day ka. Busa, pading kamot dayon nga makatrabaho ka na. Kay magminyo na ra ba ko? Kaya ano? May uyog ka na di, kuya? O panuhon. Oh. Pero doon na ko'y babae nga nahuna-hunaan nga pamisitahan aron panguyaban. Kung sugton ko sa maong babae, ay magminyo na rin ko. O ba? Sige, mag-ampo ko. Gadili ka sugtong sa mga babae. Sa? Aron magpabilin kang ulit tao. Ato ko sa kong amigo. Basig, katabang silang mangita kong trabaho. Para ko. Kining tinubagan manghura. Mag-ampo ko na siya nga di ko sugton sa kong ipanguyaban aron magpabilin kong ulitaw. Gahanan na kamay. Wa ba yung makabuot na ako? Nga di na ko muangkon sa bayranan sa kuryente ug tubig din Eh, wa ba ko magpuyo din Kung di pa nang tungkod nimo, nga niya ka din ambot na lang ma. Kuya, nanay ka sabay? Si Tanya man ang nagawas. Tanya, naunsa man ning bayana. Balik dito sa kwarto. Pagsayaw dito. Kay ni ang imong bayaw. Naunsa man ka. Wa naman gud ko mag-isip og laing tao ni Kuya, Kuyd. Matupod ko sa banyo kay maligo ko. Kuya Elmer, ato sa ko kuya. Gwapuhas akong kuya. Oh. Pagkasayang sa kagwapa ni Tanya ma. Kay naminyo lang siya sa kong manghod nga tapulan mangitag trabaho. Ako gisayangan sa kagwapa ni Tanya ma. Elmer. Nabali naman noon si Tanya nga babay mo ay nanarbaho. Gamay ra sa kay sweldo. Tendera sa department store na stand niya. Kuyaw ko makita naglaing laki sa Tanya ma. Nga dunay trabaho. Sigurado gyud ko nga mabiyan sa dili oras June Elmer. Unsa? Mao na day, sa pagsigi og anak ni Kuya Elmer sa bahay kun madomingo, mingawan naman ko niya. Yun na day, magwang ba na si imong bana? Nagipulaan naman ko sa kong bana, kay way trabaho, niya hinay pagit kay sa kama. Gamay pa siya kay bunal. Ni, mao ba? Ikon mo na. Wala, kamay sa day nang siyang maguwang.
Kaigsuon man na sila. Sa tanaw ko, day, dako ang iya kay bagal man kay katubangan. Daytan niya. Uping ka na eh. Hasa ka ko. Asang ko ron ha. Date, tas naman si Muyo. Isugot ka milba ha. Ay, pero di may mag-date ron. Kay duty siya bisan Domingo. Madto ko sa amo bay. Kiming ako sa asawa sa kumanghod. Oh! Kumidya na. Bito bay. Mingaw man. Usog-usog. Bito bay. Kupahan ko niya. Di naman siya mawa sa kung nahuna. Bayan ni mo do. Mura kag sinulog da. Di mo wa sa huna-huna. Ay, biya tawag kay mo. Asawa na si mo manghod. Ay, mo nang bayaw? Sige, rin ako. Good luck to me. Ano sabi ka na lumuti mo? Ay, nalungkot na nga. Rida. Kung naibog, inisbay Ilmer sawa siya manghod. Sinuwa ron taon yung manghod ron diya sa ilaha taong balay taon. Kung asawa nga, manghod niya sa asawa ay ang iyang manghod nga, ang manghod siyang asawa nga iyang naibgan. Porbida. Uwar ba kargada yung akong amiga. Murag kag Jimmy. Dako kay kargada. Umatika ay yung bayaw ron niya ron. Niyan ako sa kwartong mama. Si Juni wa sa din eh. Si Tanya rin usa sa bay. Magsiradong banyo. Siya tingali lang to dito. Naligo. Unsa man ko. Lugaya naman ako nga. Wa na makajir-jir. Tuskig na kanya ko Tanya? Ikaw guning misuot sa kwartong mama. Nagporlos lagi ka, kuya, o naggunit ka sa imo. Nabati ko nga may sakinan nga ni Abot. O salamat nga ikaw di ay. Ang akong bayaw nga gusto kong tilawan. Unsa? Ay, Tanya. Ibo, magugong gigakusog gihagan. Umutan ni mo. Wa ko isain. Katrina na. Hindi tagtarong. Dali na, kuya. Punta sa imo. Katilog sa imong tila. Kataas sa imong tila, kuya. Kalami. Punta ko. Ganito ko sa imo. Nindot kay gunitan kay... tambo, kuya, taas. Lamig niya. Layo araan ni sa kutsyon ni sa imo. Pati pag yung layo. Layo kit kayo kay mo. Sige pa, gigibing mo na po sa talong. Libi. Nangikuan sa mga lamig na plaster. Kuya, nagka-plaster na ko, kuya. Ilibila na sa... Itsura niya. Kuya, ako katila og sakit niya. Kalami. Kuya Elmer. Kuya. May nahitabo gyud namo sa asawa sa kong manghod. Natinta lang gyud ko. Kay lami ang kayo siya. Og siya pod ang naguna-una. Human sa nahitabo namo, magsige na kog pangita og paagi nga makalugar ko og hilabot niya. Hangtod nga nagsabak siya ko'y amahan. Nagsabak ang akong bayaw nga ako ang amahan. O ito mga kasama ang kaagi ni Elmer. Dinining tulumanon. What's the style? Nagsabak ang akong bayaw nga ako'y amahan ni Style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lani, ginaingon, kung magkabuwag mo sa una mong uyab nga doon na mo'y anak, may kahigayunan yun nga magkabalik mo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Doon na ta sa gamay nga payag sa ibabaw dalini. Ay, Laura, bata pa baya ta. Kutob lang tas kakos-kakos o kahuk-haw. Ano nang ang budak kaglangos di agud? Ikarapit din ng ingon nga, mas lami ang labaw pas gakos ug hawk. Nakagunit baya ko sa imuha. Dako kayo niya, taas, hadlok ko. Doon lang tas payog.
Tunong. Laura said, ugos kid na siya. Hinaya lang yun bantay lang kid ka. Sakit ba yan na? Basta first time. Hinaya lang. Kalami sa. Tubuan ko. Boys. Sige na. Sige na. Hinayo. Sakit ba yan? Ako ang hinayon. Kasakit. Rini. Napada siya sa iyang kinikanan. Iya kong gibuwagan kay mabdos ko. Bata pa yung taon ni mo nga na mabdos. Dili ra bagyot ta ka makakihas laki kay minor di edad sa parehas ni mo. Palargas ginikanan sa syudad. Adto na nila patiwasong eskwela. Ako ma, di na lang kumu-eskwela. Kuman akong panganak, manrabaho ko. Ana na lang yun para mabuhi na nimong imong anak. Yahay kay amahan. Mudako ang bata. Nga dili siya makapadako. Dili ko na ipailang among anak. Kakog laing laki. Nga mao niya yung mga mahal sa akong anak. ₱20. Arisa ko ma, magpalit ko glami. Pagkadali radyong milabay sa katuigan. 5 anyos ng imong anak lin eh. Oo ma. O may isulti day ko ni mo ma. Karong gabi may mamisita na ako. Kauban ako sa trabaho. Driver sa hardware nga akong gitrabahoan isip tindera. Naibaw ba siya nga may anak ka sa laing laki? Oo ma. Okay naman ko na siya. Kay love man ko na ko niya. Busa karong gabi ma, sugto na ko siya. O mukuyog na unya ko niya sa ila. Makig-live-in man siya na ako. Salamat dahil ini nga. Gisugot ko ni mo dahil. Kana kay may pagtanaw man ko nimo. Basta maano may anak na ko sa una na kong uyab ka ni Adto. Andam kong dawaton ang tanan dahil. Diyan ni mo. Ako yung mga man sa bata. Kung ugma, matagtrabaho dahil Domingo man. Man mga blig Domingo, basta trabaho ang tag-hardware. Manuritas lungsod ay. O check-in ta o lunch day sa lungsod. Okay ka day. Pasinuman ko nimo mahilabtan, likayan ako nimo. Kana ang dili mahimo day. Gusto na ko nga mupahimutang tas kinabuhing minyo. O ikaw. Ikaw ang gusto kong mahimong inahan sa akong umaabot ng mga anak. Ikaw, Dailini. Love ka kay kaday. Love ka ko ini. Kiminong kay ko ana. Sige pa. Ako nanay ko po mo. Gamay ko ito. Dawat na sana na ako nga may anak na ko sa bahay sa lain. Nasawaya ko na kugunit. Dili. Gamaya. Kalami. Mura man tayo ng duwa-duwa. Maura yun ni. Ako na ni ko abi. Bias imo ha. Kina. Para madali niya. Unsa gay? Unsa ba day? Ha? Nasod na? Sud. Okay na sangit. Dali anak bigi magbuwag ta. Abi ko kinsa akong bisita. Ikaw manggod ay ni sir. Ang amahan sa una kong uyab nga dato. Ansay ato ni mo, sir? Oo, nasa tanan, lady. Mga pa sa ilo ni mo. Nagipalayo ko ang amo anak. Tihan ni mo. Kay iya mo kong inahan. Dili gustong maminyo siya. Kay bata pa siya atong higayon na. Diretsuha ang tuyo ni mo, sir. May buhaton pa ko. Kay may buhaton ka? Pagbuhat lang niya mag-istorya ta. Nakauman nag-eskwela sa Lauro. O gusto na siyang magminyo. O ikaw. Ikaw gusto niya minyoan. Ano ako man? Pobre naman ko. Ugwa ko makalampos sa akong pagtungha. Basig daog-daogon lang ko sa imong asawa. Kung No. magtipon na miog sa imong anak. Dili na mahitabo. Ang mamang Lauro may nagsugo. Hiyon ko ni mo din, he. Musugot na siya nga kamoy magtayo ni Lauro. Ako sa nangunahon, sir. Kaya ang tinuod, sad.
Mahal pa gid nako ang imong anak. Ubos lang ko kay gibuwagan ko niya. Ug nag-inusara ko nga nagpadako sa among anak. Di pa uwahi ang tanalin. Pag-uli mo, Lauro. Og, mo ang batas pagpagka. Og, pa-eskwelaho na mo siya sa mahalon nga eskwelahan. Ako inus, Lauro, nga muanhi siya sa inyo aron magsulti mong duha. Og, ipadayon ang naputol ninyong gugma. Salamat kay Daylini. Kay gidawat ko nimo pagbalik. Kay love man ta ka. Naiubos lang ko kay nisugot ka nga magkalakyat na. Kita gyud ang kitaganas kay Tas Anday nga magkadayon. Di ba nakauyab naman ka? Ug lain? Mo may sulti sa imong mga kailad rin ako. Nakauyab puno ka kauban mo sa trabaho. Pero nagbuwag mo. Akong gibuwagan. Gamay kay iya ha. Magbalik ta day. Og mamay ko nimo sa labing daling panahon. Kay engineer naman ko. Salamat yung tanan! Salamat kay ninyong tanan. Thank you. Ako mga palipay kaninyong duha, Lenny. Sir Lauro. Salamat. Di ba ikaw mo itong uyab ni Lenny? Oo, pero gidawat ko na nga dili siya para nako. Lando, iampo ko dong nga makakita ko og babae nga mahigugman nimo ug makadawat sa imuha. Usbon ko, daghang kay salamat. Nakasal gid mi ni Lauro, ang lalaki nga mao'y amahan sa akong anak. Nagkabuwag mi sa daghang mga katuigan apan kami gyud ang nagkadayon. Migyong duha. Huwag ito mga kasama ang kaagin ni Lini, dinhining tulumanon. What's the style? Kami yung duha ang nagkadayon style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marian, ginaingon, mili kay ko nimo kinaglagot ko nga imo kong gibakakan. Apa napunta na hinoon ko sa pinuhat, nga doon na ning tag-iya. Mo kinay nahitabos ng kinabuhi nga din ako mahimong, mahikalimtan. Gawlo ta sa inyo, day. Ano sa mga naob ko sa taxi, kayo gati ka sa inyo, ha? Ay na lang dong. Ako na lang manaog sa taxi. O ikaw, laos na lang sa inyo kay luyar ba kay ko? Ay, look around ko day. Kunaan pa dyan yung mugtunga, no? Yun ka, Asay. sabing minus good ni mo. Asay. Duha man yun. Kasagaran tagtulo man yun ka round, di ba? Yan sa man. Yan lang di kaya ito. Doon na ta sa inyo, oh. Ha? Ber! Taxi driver. Lugar lang gamay, das kinita, lugar lang. Yan sa man. Hindi ako. Hindi ko manaog. Ay nalang, Liki. Ako na yung makanaog. Okay. Sige dong. Ito na ko. Shh! Kadiyo sa... Ah. Kapat na gamay, we. Ay. Namiyak kita. I love you. Love you too. Malit na ko. Kahamos ba sa kong lawas? Maligo ko, inigabot na ko sa bahay. Kinagpilit, pening ako. Ano si keng pamati na ko sa kong lawas ay. Murasad o. Ano naman eh, ikulbaan ko. Kaniharit kong ikulbaan. Ikaw man ko di ay ni sa bahay dali na. Kuyawan mo lang tani mo. Ganina lagi kong nagpaabot nimo nga mauli ka. Kay doon ako ibalita nimo ug sigurado ko nga ma-shock gid ka na kung ibalita nimo ruin. Unsa? Kay unsa man din ang buot nimo ibalita nako? Ay tanaw yato ta sa teres na. Ato ta dito mag-istorya og tarong. Tana day. Sige. Basta ha, ayaw ka kurat niya kung isultiro nimo. Unsa? Si Rino nga akong iyap. May babae di ay nga gika-live-in ka ni Adto og may anak sila. Ula kitay. Amiga gid nako ang nagsulti atong usang adlaw ug ang maong babae amiga sad sa akong amiga nga maoy nagsulti nako. Bagipakita ko niya sa picture. Siya gyud, si Rino gyud ang lalaki nga gika-live-in sa iyang higala kani Adto. Dili ko ni madawat.
Dili ko gusto nga may laing babae nga mapaangka ng akong uyab. Dili ko yun ni madawat. Dili! Maluoy ka na. Maluoy ka na ko yan. Ikaw, Bogi. Total, buwag naman may sa kong babae. Ito ako, Nanong na makakan ako. Ingon ka nga ako unang babae nga Oh, sama. Ikaw, bitaw. Ikaw, babae sa kong kinabuhi nga kong gigugma. Pero may kikalip-in ka ni Atog, may anak mo. Makakon ka. Ang ibakak ng di ka ito, hindi mo sugton. Lalo yun ako nga sultihan ka sa napan. Naunan ko din mo. Di ko gusto lalaki nga bakakon. Busabisag sakit. Buwagan ta ka. Magbuwag na tarino. Oh, Marian! Grabe siya ba? Walang unta mangitaw sa mo kang akong napaangkan ka ni Adto. Waman magsamog-samog ta, pero iyag yung ko gibog ka taon. Nagpasabot lang ka na. Nakuha lang yung pagigugma diya ni mo. Kung tinuod pa siya na igugma ni mo, dili ka niya buwagan sa dakong kasayon. Love ka na ko siya ba? May naman tagaligot ako niya. Ipamugos na yung kagalingon. Pangita lang yung babae. Nga imong uyabon. Pakasalan. Kalimti ka doon bayana. Buot lang ba akong malimtan baka na ko siya? Love, ginuho siya, love! Kagwapo ni mo, Doon pa yung babae nga, maabot ni mo. Sa ka ba? Anong ibuhat mo niya na ako ba? Ganuman ba? Sa ako nang gikaingon, kuwang og taphaw pa ang iyang pagyugugman diyan imo. Busa, kalimti siya. Kalimti siya rin, Salamat, Day Marian. Kay gisugot tayon ko nimo. Kanatunan kay may pagtanaw-sap ko ni mo, Greg. Sa una pa lang natong panagkita o panagkaila. Na-inlove tayo ko ni mo. Karon nga uyab na ta. Ikaw na ang akong tunayon. Ug ikaw na unya ang akong dadun sa altars kami niyon. Pero, Greg, may isulti day ko ni mo. Manghinaot lang ko nga, dili ka mapugnaw o madismaya sa isulti na ako. Unsa man ka na? Greg, may usa na kalalaki nga miagi na ako og. Pero ako siya gibuwagan. Kay iya kong gibakakan. Mao ba? Unsa man sa iyang gibakak nimo? Gipatuo ko niya nga ako rin babae nga miagi niya. Pero ako na lang nasayra nga may ka-live-in na day siya kani ato. O may anak na sila. Wa siya ayo. Bakakon siyang dako. Ay mo siyang gibuwagan. Okay na ka nga. Wag yun na yung problema nako. Okay na kayo, Marian. Salamat. Dagan king salamat, Greg. Salamat nga dawaton ako nimo bisan pa man kung dili ikaw ang nakaunan ako. Salamat kaayo. Day Marian, salamat kayo. Kay nalingaw ka sa itong pagpanuroy. Happy kay ko, Greg. Og salamat nga mo kung ipakita sa mong pagpangga nako. Karon kay gikan ta sa mall o pusod ta sa restaurant kung gikan na ngaon. Ning mangadto na sa ta sa laing kapit. Asa man ta? Manutag motel. Check-in ta. Greg. Hello, nagigunin mo. Hindot pa yung tanawang ino. Imong gikot ang ubo. Greg, kalamian. Ay, buti. Ay, kapasok ko. Ako na hubos. Katuskig. Medyo tambok ni Kay sa una kong uyab. Ang ginaan ko, ani. Gusto. Duta na ko. Mas tambok man ko. Alipay, basta digda. Alam may nagagikuan sa muha. Oo. Ay, nana doon. May plaster na ko. Ba't niyang kamay na?
Craig, Craig, alayo. Craig. Nganong karon ka lang masulti nga minyo ka di ay. Pasaylo ako, Marian. Kung karon nga nasagyot ka na nga minyo ko, pagpili, pagbuwag ta, or magpabili ng atong relasyon. Pero, usa ka lang kakabit. Kaya may asawa man ko. Oh, dili ta magbuwag. Nahigog man ako ni mapag-ayo. Masugot na lang kung himuon ko ni mong kabit, Greg. Di lang kamawa na ako. O sige, apan libre ka nga mangita og laing laki nga ulitaw. Kung may makita ka na nga laing laki nga ulitaw nga imong mauyab, mahimo na kita nga magbuwag og dili kita magkita hangtod sa hangturan. Nasayop na sa ko pagpili og laki sa ikaduhang higayon. Apan, wa na lang ko makigbuwag ni Greg. Kay nahigugman naman ko niya pag-ayo. Misugot na lang ko nga mahimo niyang kapit. Mao ka mga kasama ang kaagi ni Marian dinining tulumanon. What's the style? Misugot na lang nga mahimong kabit style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bernard, ginaingon, gituyo ko nga magpaila nga paryente ta, aron maduol ka nako. Ug salamat nga naangkon ko gid ikaw ug akong nadayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sa buwag ni mo si mong uyab, bago ba ganin mong kauyab niya? Buwag niya sad? Ana, magid na pa. Basta matagbaw na ko sa akong uyab, ako magid ng buwagan. Sa pamantawon ka magminyo, Bernard. Unya na ako mulapas ng kalendaryo ang imong edad. Paglisor niya ako kitag apo ini kalakiya. Nga idalan ka na nga maghimo niya na. Kung magminyo ka. Unsa man ka? Ay, kabulak ka, good. Basta, makakita rin niya ako og babae nga akong higugmaon. Pag minyo dahil ko, kinigong mga uyab na ko pa, wa mo gusto nilang tanan, good. Ay mo, Bernard, ako ay kapo niya ng style ni mo. Ay, bahala ka na, buhay mo. Dool na lang ko sa bahay ni Jimmy. Matod niya, may bisita ko siya. Taga, ikaw ba sa trabaho sa uyab? Pasin, kakita po rin dito o babae nga akong panguyapan. Zero naman ko karon, way uyab. Usa, manguyab ko aron doon na sa ko yung badas sa motel. John bay. Busog ka sa anay nga akong ibagaon. Busog kayo ko bay. Kung unya pang yun, busog kay ko nga ng tanaw sa duha ka chicks nga kauban sa imong uyab sa trabaho. Ibuka ng gayilo o blouse. Ipaililo ko na, bi. Ay, na. Birnana. Ha? Ay, pailailan ka sa imong kagulingon, Birnana. Ana. Ay, patungga-tungga na, kaya di na siyang tubig laki. Ano man? Ano naman na binuhagi laki? Mauni na ko rin siyang nguya pa. Unsa? Ay, unsa mo ka? Ano na ako buog, good? Ang anin lang ay, ang dili siya mo idlas na ako, ingon ini ang buhaton ko. Kung magdiki-diki o pagpagkikigalan ako. Mahimo ba, mister? Ato na lang sila yung babae, bi, pakigigala. Tagam na ko din yung mga lalaki. Bantanan. Ila-ila lang ko to. Ay, kabala ka. Di masuko manguyog ni mo. Makikigala lang ko ni mo. Oh, sige. Ila-ila lang ta. Kinsa da ingunan. O unsay imong apelido? Verna. Verna Mahusay. Unsa? Mahusay? Oh. Mahusay da yung imong apelido? Uy, gumawa na pa rin dito. Huh? Kisa di mo nga? Ako si Bernard. Bernard Mahusay. Oh. Pariente na di ay ta? Gumawas kalibutan ka? Oh my gosh, I'm sorry. Paras di ta apili pariente di ay ta? Gon mao, agaw na yung isang pita ko nimo. Pag-asa man di kagaw. Bababae kang naibgan ni imong Mikaela dito sa bahay sa imong amigo? Opa, siya si Verna.
ug mahusay ang iyang apelyido. Mahusay? Oo, mahusay. Naglikay siya pa sa mga lalaki. Dili mong tagani siya makigsuod nako. Mao to nga nagpatuo ko nga pariente mi. Pero na mahusay man siya, nagpatuo sad ko nga mahusay ko. Bernard Mahusay, di ba? Gini mo do. May pagkagumot unta to gumot. Bernard, nakwa man ka. Nakwa. Ibati ko nga nakagusto ko niya pa. Busa, paninguhaon ko nga maangkon ko siya. Og siya na ang akong pakaslan. Unsa? Doon na ibuan ni sa ato rong gabi atong paryente. Oo, ma. Magpatabang lagi siya na ako nga makakita siya og uyab. Manugod nga anak man siya magpatabang nimo. Oh, ako masab siyang giatikan nga may kaila ko nga gusto makauyab. Basta ako itupo niya si Day Adna. Abi ni mo ma, buutan ba siya? Kundi pa lang nako siya paryente, basig manguyab tingali siya nako. Unya, nitagam na magkakas mga laki. Oh, nausad lagi. Basta, tabangan na lang nako siya. Ug akong atuon si Day Edna, aron ako siyang ipalaila ni Dong Bernard. Gusto naman sad siya nga magminyo. Aw, tabangan ako siya nga magkauyab silang duha ni Agaw Bernard. Nimo, Berna, kanus aman taong ka makakitag taro nga laki aron maminyo ka na. Miladugay pa yun ang mahitabo ma nga maminyo ko. Kay naglikay pa man kurus mga laki ko. Naglagot pa ko nilang tanan. Berna. Ikaw di ang giingon ni Verna nga mo anheros bahay? Oh, ako tiya. Nganong nagtiya man kanako? Mahusay man sa dagahong apelyido. Bernard Mahusay man ko tiya. Aw, doon ang ako yung banang imong paryente. Kay ang akong bana man ang mahusay. Magtiya lang gyapon ko nimo. Ba naman ka ni Tiyo, di ba? Nahala, sige. Dali, dayon diri Bernard. Bernard to'y nga nim. Mo na gisulti ni Verna diri nako nga Bernard Mahusay mo'y mo anhiron. Oo, tiya. Bernard ang akong pangan. Sige, dali Bernard, dayon diri sa sud kay tuwa sa didto ang iyang amiga. Mao ba? Mao na Bernard. Ingon si driver na nga kundi pa lang kuno mo paryente. Kalimta na lang unto kanu niya iyang kasilag sa mga lalaki. Unya mangita siya og paagi nga magkauyab mo. Ingon ana ang iyang gisulti? Oo, kaayo. Pero may rasat nga paryente mo kay mag-unsa naman lang ko. Sige na Bernard. Ipalugaran na ta nilang driver na sulti na, di ka na Ay, kuan lang. Di ko ganahan nga manguyab o babay nga dili ilang bahay. Sunod simana, mamisita ko nang dito sa inyong bahay. O ato ko dito mudiga sa akong gugma. Ano na lang sa diferensya, ana? Okay ra ko nga karong kamudiga. Sige na, sulti na. Ay, ato na lagi sa inyo. Ako na mudiga sa akong gibati. Mao ba bay? Ubay ko niya. Ubay! Kung matod sa iyang amiga, nakagusto unta ko na nakusber na. Pero, paryente ko numi. Tuo ka na paryente. Unay mo yung magpapalos. Tawa kay. Inanga dili na tinood ang paryente. Mag-unay maot sa mahitabo. Di na tinood. Ubay, og manay akong nahununaan. Ingon ini ang akong bahatong Jimmy. Salat, sa bato ni mo ha? Bay Bernard? Kaswertes babae nga imong uyab ka Bernard. Kay may autuan ka. Abi ni Mugaw, may babay unta ko nga nagustuhan. Pero sama ni mo, paryente lang ni. Ay, mo ba ka? Ugaw? Oo nga, nagmahay ko nga. Nga? Nga, ipatuo ko siya nga paryente ni. Ha? Muli ko ako makasabot sa gipanog ni mo gaw da. Yan ka sa amo gaw. Gusto nga makigila-ila ni mo ang akong amahan. Pa, gawon sa gani. Imo mo ko kung giga ko sa gihagkan. Ayaw gaw. Ikagaw ta. Dili ta tinuod ng paryente. Tan-awa nga akong diploma sa akong pagka-engineer nga naas bongbong. Basta. Engineer Bernard Nakwa? Nakwa di ay ka? Di day ta paryente? Hindi. Ay! Imo kong giyasa. Ay! Tan sa kwarto no.
Tao yan. Ito perinti. Ako na yung buon. Katuskig na gud anak. Dako tambok pa yun. Kalon Hindi ka duga. deta parinti ha. Inay. Gilo ko kayo, takilid ba? Takilid. Manis, takilid, running style. Iwat ka to. Tanong din. Pinatakilid style. Kinahan ko ka. Kanang agay. Pwesto ka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Isa, kinaingon, may daang peligro ang sayop kapag tuo. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimo, mahikalimtan. Nganong doon na may daghang pulis. Ipangita nila sa Arwen. Ngano man, sa isa ni Arwin. Siyempre sa insect na negosyante. Oh, kabuutan ni Arwin? Kaya mo siya ni Ana? Di dagan kay di makato. Hay man si Isa. Ngano nangita man ka sa imong anak? Ingon sa usa ka pulis, may nagsulti kuno nila nga ang kriminal nga mao si Arwin, si Isa kuno'y nagtaho sa mga pulis. Unsa? Lingkod Isa. Batian ni mug abilidad isa. Nasa man mong duha, ma, pa. Sa'yo pa gani kays buntag, disapot naman mong duha. Negosyanteng insect nga nakita din sa tuwa. Ay pagsista-sista diha. Oh, bitaw ko no. Mo ni gibalita sa radyo ganina ni kasamang Paul Lauro. Unya? Og naibaw ka ba kinsang kriminal sa mong insect? Si Arwin. Oh, muglano si Arwin man. Nakakita kang Arwin. Ambot. Tuan na, nangambot ka na. Pero nganong ikaw may nagtaho sa mga pulis? Kay nagkadugo man sa Arwin, ma. Nakakita kang nagkadugo sa Arwin Isa. Oh, nakakita kay ko. Nagkasugat man mi. May dugong iyang t-shirt ug purol. Nakakita gid ka? Oo. Uwa mo di nga ka makakita niya anong imo magkitaho sa mga pulis nga si Arwin ang kriminal. Nangangan. Nagkadugo gud siya gud. Okay, nagkadugo siya na di ang kriminal. Oo. Pastilan ni mo Isa. Kaluoy in taon ni Arwin nga mabilanggo lang sa nga dili siya ang naghimo. Mao gyud. Ato mga pulis nga imong gitahuan ng istorya ha nga why ayo Isa. Ina sila wa ka makakita. Di ko. Mauwa ko nga mo bakoy nga sa mga pulis. Di nilang kasamo, samtang init ka pa sa mga pulis, by Arwin. Ano man ni Baywaldo? Ano mo tagon ko nga wa mo ko isa? Ito o minimo by Arwin, nga dili ikaw. Pulis Isa, pataka tabi. Ako gigibasingin lang ni Isa? Ngano? Nakakita din siya? Wa ko no. Pero Nagkasugat ko mong duha, nga nagkadugo ang imong gisulob. naturang makadugo nga akong gisulob. Kagikan ko sa ihawan. Kay bawgyud ka, nga daghang kag ihaw atong gayuna. Ako'y nauhay og uli, kaya ako'y gihatagan ni Ma'am Imelda nga sa duha ka bakang ihawonon. Kainang Isa, wa man ko musugot sa iyang giingon. Pasingin lang man dayon ko. Oh, kay ngano, unsa ba diyang giingon nimo, by Arwin? Ay, magpatuo mo kuluhay min duha nga uyab mi. Aron di na magsamok-samok niya si Mauricio. Kamabaw sa nang rasul na. Nagyod. Napasangil lang ka na sa krimen nga wa nimo mabuhat. Baywaldo, kinahanglan magpakita ko sa mga pulis. Kay limpi akong konsensya. Dili ko guilty. Mayo, mayang gabi. Ngita pa Mayang gabi. Pulis ni. May mo ba makasaka sa inyong bahay? Kini na lang bahay ako ana mo masaka. May gipakita ming kriminal. May mo ba bang musaka mi? By Arwin, Pasak ang mga pulis, Baywaldo. pero Pero ako ay mahibawa na bay sa pagtubag sa ilang mga pangutana. sige. O, Saman. Oh, okay sir, saka lang. Tilan, ko'y kikulbaan. Ano makadiha? Ang mga pulis ba? Tuwa man sa bahay nilang Waldo. Oh? Tuwa ra ba dito si Arwin nagtago? Unsa og ganun nahibaw ang nga tuwa ang mga pulis dito silang Arwin o silang Waldo di ay.
Ay, kay nakakita man kong Irwin nga misaka silang Waldo. Tuan na. So, gitawagan ako mga pulis nga naa magtago si Irwin sa bahay siyang suod nga amigo. Isa! Nagabi, sir. Bisat. Kadaghan sa mga pulis nga nasa silong. Pasensya ka na, sir. May nakasulti man namo nga ni ako no sa imong bahay si Arwin. Hay man siya, sir. Ayaw na sige tago. Pagawasan siya. Niyara ko, sir. May ka na ka, Arwin. May mo bang muuban ka na mo sa presinto? May ipangutalang minimo nga angay nimong tubagon. Mahimo kayo, sir. Sige. Muuban ko ninyo. Ay, bayan na. Namugos ko di kang Arwen. Ngawa man na si gusto ni mo. Di mo ba yun? O man. Tubag. Usa man. Unsa man taon ka isa. Nalipay ka na. Ang gidaas mga pulis ang ako gagaw. But I'm sure di siya maprisos Arwen 101% para wa lang musugot si agaw Arwen sa imong gusto. Inanaon imo. Diba ni mintanan, ang tagdang mga silingan hindi ni sa ato nga dako kay kagustong Arwen. Pero si Arwen, why gusto ni mo? Dong Arwen, unsa na may resulta do? Oh. Okay na ko nang. Uy. Ako sa mga pulis ka. Unsa na? Wa mapriso sa Arwen! Salamat in taon ibawaan na di sa mga pulis kinsa ang kriminal. Mao lagi nang. Wa mo pag mahadlok dihag gidako sa mga pulis ganina. Kining Dong Arwen. Pasayloa ang akong anak sa pagpataka niya tabi ngadto sa mga pulis Dong. Okay ra nang. Way problema. O sige. Diha una mo. Arwin! Wait sa! Wait sa imong kagaral. Wa ko mahadlok na Arwin. May sama ngingihaw siya karne. Wa ko mahadlok. Ako mahadlok niya. Siya din lalaki sa akong asawa nga si Cherry. Masakpan ko lang na silang duha. Magkako sila nga magkadugo. Karong gabi, sakpon ko ang akong asawa, si Arwin nga, yung kabit. Para good uslik. Kinsa may nagsulti ni mo uslik nga si Arwen mo ikabit ni Cherry. Kinsa pa? Mo anak. Unsa? Tisa na sad! Di dayon, sud, kiwa diri si Silso. Magaling tagjarjarjarya. Dagkarabang nakasulti na ako nga naibaw na ko ng imong bana nga may kabit ka. Ay, wala mga tabi-tabi. Kano magdali-dali, manggod-tagod. Murag City Hall. City Hall mo lang. Pagsigig tabi ko sa ako. Masyapon na ko. City Hall. City Hall. Iyon ko. Namaw, pabugsog ka. Sakpan ta mo doon noon. Cherry ka rin. Ariel man ko. Dili mo ko Arwin. Gapli, limot ka. Okay. Gapli. Mundo ha. Akong anak nga si Ariel. Kinsa na malay mo buhi sa iyang pamilya. Ikaw yun na nakaingon ng tanan isa. Kung wa ka pa magpatakag tabi sa banang siri ka, may laki kini, di yung tamahibaw. Ini si Celso. Di mapat si Ariel ang gisulti na ako ni Celso nga mo'y kabit siyang asawa. Kundili. Si Kinsa naman sad po, Risa. Kinsa? Si Arwin man, di man si Ariel. Nagtuo manggut ko nga si Arwin ang kabit ni Cherry. Di ay. Dili taon na isa. Paita po ni mo babayhan na ka. Kanang imong nagtuo ka nga perming sayop. Mo na nagdag peligro. Luoy ka ng tao nga matungan sa sayop ng pagtuo isa. Mga husto na. Igo na ng buhata isa. Sugad ito nga gisudyan kong Arwin. When ako'y gawas-gawas sa among bahay. Puyo na lang ko permi sa among sod. Nauwaman ko sa sayop kong pagtuo. Kung mga ito listeners, atong What's the Style Part 31 o salamat guys sa tanan nag-comment nga naadyon mo. Ulam mo na sa akong tanan mga listeners nga naadyon mo gapaminaw o gasunod sa atong makalingaw kay nga drama o akong i-shout out na nag-comment sa kuwas. Shout out mo da Excel Candy o shout out po na ako si Michael John Amores sa Tubod, Lanao del Norte
O shout out po nako si Ma'am Delsam Tinain da sa Hong Kong. Shout out mo da Oscar Abaydog da sa Karkar Grahe Cebu. Ug labi na sa imong mga kagrupo dia nga naminaw, shout out niyo da tanan. Nga naminaw da sa payag ni Oscar Abaydog, shout out niyo da tanan. Ug shout out po nako si Sir Dads Vasquez, si Sir Willo, shout out po nako. Ug shout out po nako si Ryan in Quito. O si Elvira Nancy, shout out po nako si Clarix Pugs. O mga kong listeners, atang-atangin na po atong sunod nga upload mga listeners atong part 32. O uspo na ko listeners, salamat jud kay sa iyong kanunay nga pagsuporta o pagsunod sa atong makalingaw kay nga drama. Salamat jud kay sa iyong tanan.